Enero 9, 2023, adlaw Lunes, pista sa pagbunyag sa Ginoo. Karong adlaw, ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Jordan, gikan sa Galilea, aron magpabunyag ni Juan. Apan dili man unta mubunyag kaniya si Juan. Siya mayon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo? Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdilag nga mahitabo kini, kay niining pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayud sa bunyag kang Hesus, mitanaw mihawas siya sa tubig. Unya naabri ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, kini mao ang pinangga kong anak nga makalipay kanako pag-ayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, o Kristo. Ako palagyon nato nga nabati ang Ebanghelyo, ang Gospel, ang good news, ang maayong balita, o ang kamaturan. Unsa man unang pagbasa, mo kana ang gitawag og bunyag. Ang pabunyag nagpadayag, gireveal gyud ang Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Busa ikaw, ako, kitang tanan, muagi gyud og bunyag. Ang tanan binunyagan man, makatuliko ka, dili katuliko, kung nagpabunyag ka, mahimo kang usa sa Dios. Kung nagpabunyag, kung wa magpabunyag, apan gipuy-an gyapon sa Ginoo. Apan ang Romano Katoliko mutuog Dios Amahan, Dios Anak, mutuog Dios Espiritu Santo, mutuog kahayag, mutuog tingog, mutuog gahom, mutuog gugma, pulong Dios mutuo. Nganuman aron matuman ang kasulatan. Mutuo aron matuman ang kasulatan. Kung dili ka magpaubos, dili ka gyud mubunyag. Apan kung magpaubos ka, muangkon ka, nga wa kay dili, wa kay nahot, you are nothing, you have nothing, you can do nothing. Apan gumikan sa gugma, sa kaluoy, sa buhing presensya, sa grasya sa Dios. Ang Dios mismo, grasya, nga nagpuyo sa kinabuhi sa tao. Sulti pulong sa Ginoo, ang lawas o kalag, sagrado o grasya sa Dios. Munang ikaw, bata ka mang gamay, pahinumduman kayo sa imong inahan, amahan, o ang tanang makasaksi, nga buhi ang Dios, nga ikaw, pahinumduman ba nga ikaw binunyagan? Unsa man ang bunyag sa bata kapang gamay, batang gamay, ang bunyag, sagrado, sakrament o baptism. Nganong sagrado? Sakrament, sagrado, mento, buhi nga presensya sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, Dios nga usa. Naa ang Holy Spirit, ng Dios Amahan, Dios Anak, sa batang binunyagan. Munang bata nga bunyagan sa tubig, inig bunyag sa tubig, malimpyo na. Inig kalimpyo sa bata, inig bunyag sa bata, mupuyo ang Espiritu Santo. Mupuyo ang labaw sa tanan. Muna ang bata nga binunyagan, mupuyo ang Ginoo nga labaw sa tanan, o mapapas ang tanang mga sala nga panulundon. Mapapas kung ikaw magpabunyag. Mapapas yun. Nga naman, kay Holy Spirit, labaw sa nipuyo naman, you are the temple of the Holy Spirit. Ikaw na minaw, nagtanaw, nag-view, nag-online, you are the temple of the Holy Spirit. Gipuy-an ka sa Ginoo. Human sa bunyag, munang bunyag sagrado. Ang batang binunyagan sagrado, lawas o kalag, gibunyagan, lawas sagrado. Ang sakramento sagrado, ang nagbunyag sagrado, ang nagkugos sagrado. Supposedly, ang amahan, inahan, sagrado ang tao. Asa may saksi, sagrado. Apan usa gibuhat sa ilang pagkasagrado, wata mahibaw. Apan ang tao sagrado, binunyagan, nakaambit. Ang bata, diya sa bagad gasa, pagkaymugso na, pagkadakong grasya. Ang bata, dakong grasya, nakaambit
sa pag-alagad, pag-ampo o pagsulti sa tinuod. Pagka propita sa Ginoo, pagsulti sa tinuod, pag-ampo sa Ginoo, pag-ampo unya pag-alagad kay Ginoo hari ang gamhanan labaw sa katanan siyang hari mo alagad gayon ug muna ang imong naambit diha sa bunyag alagad ampo og mag-antos ka musulti ka sa tinuod muantos kag di mo tuo mag-ampo ka ug di mo tuo mag-antos ka ug malagad di mag-antos sa to pa mualagad mag-antos mag-ampo mag-antos musulti gyud mag-antos ka kay kung dili ka mag-antos sa imong kinabuhi nga sagrado di ka mahimong santos ang uban mamutos lang di ba mag-antos mamutos mo lang mo biya mo sa likway magpuyo sa kagigit apan ikaw nga nagkakita nakadungog nakabati muna Ginoo ang Ginoo misulti karon kanimo nga ikaw kung nagpuyo ka matarong ikaw grasya ikaw sagrado siya ang Dios labaw sa tanan nagpuyo sa tao ug ang Ginoo ni misulti karon kanimo misulti nga siya ang Dios labaw sa tanan ug kung ikaw magmatarong ug mangita og hustisya siya ang gugma kaluoy ug mangita og hustisya ang Ginoo munang kung ikaw binunyagan nakaambit ka pangitaan ka hustisya nakaambit ka gud nahimo ka grasya sagrado nakaambit ka pagalagad pagampo pagantos unya nakakita ka man munang si Lord Jesus Christ nagpabunyag nganong nagpabunyag ang Ginoo ang Ginoo gid nagpadayag man ang Ginoo sadang nibunyagan unya midumili man sa sinugdanan si San Juan apan kami sulti man nga buhatak kini aron mahimuot manlipay ang nagpadala kanako ang Dios Amahan aron matuman ang tanan nga iyang gisugo ang gisugo ba matuman ug sa din nakadungog si San Juan nga pagbuot sa Dios iyang gihumble down nagpaabo siya nibunyag siya nga dili unta siya angay nga mobunyag kay nibaw sa kun siya bunyagan apan nisulti man ang ginulabaw sa bunyagi ako aron matuman ang tanan nga iyang sugo gibunyagan pagbunyag ni San Juan sa Ginoo sa tubig ang tubig paghawas sa tubig sa Ginoo si Lord Jesus nakita niya na abli ang langit ug mikunsan ang Espiritu Santo nakita sa tanan daw sa lampati in fairness sa nakakita daw sa lampati ang Holy Spirit ni atong unang panahon mitugdon kini sa pulong ang pulong nagpakatao nagpabunyag kinsa man sa Paulo sa kapari balaan sagrado ang pari na ug unya pagbunyag sa tubig mikunsan ang Holy Spirit kinsa man ang Espiritu Santo ang gahom sa gugma mikunsan man mitugdon man paghawas niya sa tubig pagtugdon niya ang batang gibunyagan mipuyo ang Holy Spirit ug unya napapas nagpabunyag ang Ginoo sa tubig lawas napapas ang iyang unsa man ang iyang pagabulingon mitipon siya sa taong makasasala mitipon apan naglimpyo ng daan paglimpyo niya mikunsan ang labing balaan ang Espiritu Santo ang gahom sa gugma ng Holy Spirit ug unya makita diyan ang Holy Spirit diyan ang gahom si Lord Jesus Christ ang pulong unya pag humagbunyag na abli mga langit ug dunay tingog nabati ni San Juan ug sa tanang mitambong na minaw ni atong unang panahon apan labas pa karon nabati pagyud nimo ang pulong sa Dios nga Ginoo Dios labaw sa tanan misulti gyud nga mao kini ang akong pinalanggang anak nga nakatag kanako pag-ayo ug kalipay nalipay pag-ayo ang Dios kung ikaw mabunyagan munang ang Dios Amahan gipadayag ang Dios Espiritu Santo gipadayag ug ang pulong nga nagpakataw mo si Lord Jesus Christ gipadayag Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo diya sa bunyag aron may numdum ang bata nga sultian kayon sa sagradong nga Amahan inahan ang bata nga napapas ang imong sala gumikan kay ang Ginoo lawas og dugo mipuyo naman sa tao ug mipuyo napapas ang sala labaw sa tanan ang sala ning kalibutan papason gyud kun ikaw magpabunyag og sultihan sa tinuod sa katuod gayon nga ikaw napapas ang sala sagrado ka nakaambit ka gasa ka ug nahimo kang grasya sa Dios munang si Lord Jesus Christ nagpabunyag nakita sa kadaghanan nabati sa kadaghanan nganong nagpabunyag man sa tubig kay mikunsan kanya ang dugo ang Espiritu Santo lawas o kalag dugo ug tubig mikunsan pagkunsan ug altingog nabati ug aron gyud mabati sa tanan ang Ginoo gisulti kini mao ang pinalga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo kung ikaw mabunyagan mahimaya gyud ang Dios kung ikaw sagrado mahimaya ang Dios kung ikaw matarong mahimaya
Kung ikaw mutuo nya magtuman sa kabubuton sa Dios, mahimaya malipay ang Ginoo, malipay pag-ayo. Busog bag-o pa lang gimilabay ang Pasko, malipay ka. Unya, paglipay hangtod sa kanturan, malipay ka. Ug ray ka sakit, masakit ka magkayot, apan malipay ka. Kung ikaw nagpabunyag, kung ikaw magpuyo nga matarong, kung ikaw nakakitang kahayag, siyang gahom, siyang hari, labaw sa tanan, ang Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, nagpadayag, diya sa pagpunyag, karon sa Ginoo. Pista karon sa ubang mga panukya. Apan, ikaw, naghandom ka wa, nahinumdom ka wa, karon sa kanabunyagi, o unta, mo hinungdan nga ikaw kung ikaw binunyagan malipay gid unta ang imong mamagpapa mong tatay na imong mamig unya inig pauli sa inyo human sa bunyag sagrado kana unya mosulti gayon sa tinuod ang imong ginikanan nga ikaw binunyagan sagrado unya gasa ka unya nahimo kang grasya mula maghikay magkumbira gumikan kay malipayon ang tao kung ikaw mabunyagan unsa na kang Ginoo ang Ginoo malipay pag-ayo sa iyang anak ka nagpabunyag, nalipay pag-ayo, nang limpyo sa lawas o kalag, kay sagrado ang lawas o kalag, unya mitipon ang anak, nga way bulig og sala sa makasasala. Aron ang tanang tao nga nagpadkayon sa kagitgit, nagpabuta-buta, ang tanang buta, makakita, ang tanang binilanggo, makagawas, ang tanang bungol, makabati, malimpyo ang tanan, malipay ang tanan. Kay malipay ang Ginoo magtan-aw, ang buta, makakita kayon, ang bungol, makabati kayon, ang mga amang makasulti yun kung ikaw mubuhat sa tanan, mutuon ining tanan, kay malipay ang Ginoo, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, gipadayag karong adlaw, bunyag karong adlaw sa Ginoo. Human may mugso, human sa mga dumuduong sa mga tao nakakita sa batang Hesus, unya bata mataw may mugso magpabunyag, ilihumag kay mugso magpabunyag karon ang adlaw sa bunyag, maglipay ang tanan. Gipadayag karon gahapon sugod pagpadayag hangtod karon hangtod sa katapusan pagpadayag ikaw tao gamhanan ikaw tao gipuy-an sa gahom gipuy-an sa Espiritu Santo gipuy-an sa labing hari nakaambik ka pagkahari pagkapari pagkapropeta nakaambik ka og napapas ang imong salang panulundon gumikan ka ikaw nagbunyag mabunyagan ka gani malipay og mahimot ang Ginoo nga nagtan-aw sa anak nga binunyagan og ang Ginoo nga tulo ka persona Diyos usa mukunsa ni kanimo ikaw na minaw ng mati sabay nga pulong ang pulong Dios ang pulong uban sa Dios ang pulong nimong tao og mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao bata og tigulang babay og lalaki ikaw tao you are the temple of the Holy Spirit do not be afraid to preach evangelize and to live the word of God and to spread the word of God do not be afraid because I am with you until the end of time hangtod sa hangtod ayo kahadlok kay nagpuyo ang gamhanan ang hari ang labaw sa tanan, ang Ginoo nagpuyo sa matag kinabuhi sa matag tao. You are the temple of the Holy Spirit. Ikaw pinuy-anan sa gahom sa gugma ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo, Diyos na usa hangtod sa kangturan uban sa pag-ampo, panabang o pagtuman sa mga birhen sa unsay sugo sa Diyos Amahan. Tumanon gayon. Pinaagi sa pagtuman pagsugot unsay kabubuton sa Ginoo. Buhaton, tuhuan, ug unya tumanon kung unsay sugo sa labawng makagahom sa tanan or maangkon ang gingirian sa langit sa taong magmahimpit o magbanaan maghuli aron maangkon niya ang langitong gingirian. Amen. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw pagtanaw sa buhi nga pulong, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios og mipuyo sa tagsa-tagsa kang kinabuhi sa matag tao, patag tigulang babae og lalaki. Amen og amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.